Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Tito Latuza, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa Seventh-day Adventist Church, Mr. and Mrs. Mark and Susie Docor, Miss Jane Marie Alavanza, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Siroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibengkan, Miss Beth Asenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Piñaranda. Panimaya, gikan sa Urban Mix Family! Pinapanumbayan ako kung Auntie Dira, si Auntie Evelyn Blakey, na nakaroon sa Virginia, USA. Auntie, God bless you. And si Auntie po sa Alabama, si Auntie Margie Webster. Sa Luzon lang ako, mga aunties dito, ang mga cousins po, si Jackie, Purakan. Okay. Thank you. Panimbaya, gikan sa Summer Safety Institute Batch 2015. Team Russell Youth, go, go, go! Panimbaya dyan sa akong mama, si Bingkat, o si Kuane, o kang bibot dyan sa akong ate, sa akong mama. Thank you sa pagpakaon sa ako, I love you! Yeah! Good morning, good morning, good morning once again mga kapaglaom. Aniya kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato karon makauban ang atong pinalangga nga Executive Secretary sa South Philippine Union Conference, Pastor Edwin Golpan. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. Nalipay ko nga mag-greet na po sa inyo sa aking ipapahulay. Wow. Si Pastor Golpan, I'm sure mo yun ka, is one of the most sought after or for one of the most requested speakers sa ato. Yes. No? Malipay po ta dire kay boss baya nato. Mani dire sa ato. Malipay kay taganahan kay ta murag dugag kusog nato. Okay. So, go da. Actually, karon excited ta kay by the way, ganina ba, ang imong ibang istoryahan, connected karon sa atong, ang imong ibang interview sa Bible Bits, connected karon sa atong istoryahan. Mga anghel. Yes. Sakto ba niyong ginunawing, ang mga anghel, mao ba ni siya kaning atong kita sa Padasuroy na to? Kana nga angel, lain na siya nga angel. Ang atong isgutan karon, dili nang angel nga naglakaw-lakaw diha sa lain nga mga dapit o sa divisorya nga daghan. Kun dili ato rong makauban si pastor, kaning angel ato ni isgutan, kaning angel nga tinuod ba gini o unsa ka maayo ning angel, maayo nga angel atong isgutan. Unsa ilang trabaho, unsa po nang ilang part ana sa kalibutan, and giunsa po nila pag-serve ang atong Ginoo. Yes, Kani nga angel, dili ning angel nga katay imong ipang-interview. Lahi na sila nga angel kay nganong angel to ako pirmi may interview da kay para makabalo po datong mga televiewers kung mga lalaki amo ang gukdon dili mo sugot og interviewon. Mandagan. Mandagan babae ra gud angel ra gud mo mutubag mo nang angel ra gud mo madali-dali nang pangutana. Okay kay maulaw mo gud lain yung mga lalaki basta kamera. Lain na po kay magsunod kag lalaki no. Lain na po kay basin niya inuntak nga lahi na ilang pagtanaw nato. So karon pastor nining kamuntagon nalipay gid migdako nga naa na pud ka kauban namo. Maghisgot ta karon og angel da. Yes. Kining maayo nga angel. Unsa man ang imuha ikadugang namo karon sa among kahibalo-bahin aning maayo nga angel, pastor? Well, kita nga nagtuo sa gipadayag sa balaang kasulatan o sa ato pod kasinatian, nakaamgot nga dili di ay kay kitara ang magkinabuhi. Dunay mga beings nga gi-appoint ang Ginoo, ang Dios nga maglalalang nga mubantay pod nato. Munay gingalan o guardian angel sa mga magbalantay nga manulunda. Naana sa Bible, gi-reveal na sa ato. Ang mga tao pod nga nakaamgo sa ilang kinabuhi, naagdi ay po'y panahon nga maka-feel ka nga you are not alone by yourself. There is someone in charge in your life. Pastor, how do we describe an angel? Ang angels sa description sa Bible, mga messengers lang gini sila sa Ginoo. Sa ato pa, anything God wants done, He asked the angels to do it. And they are supernatural beings. Created beings sila, sumala sa Bible, pero mas labaw sila nato. Created beings ta, pero may limitation ta kay natural beings. Okay, so, sila supernatural.
Anyway, gamhanan sila, no? Gamhanan, Tinuod ba ni Pastor nga ang mga anghel, muna sila mo giya kanimo nga, mo ni mahitabo sa imo, mahatag sila ways nga makamit ka sa imong destined person. Bitaw, muna sila mutulod sa imo kung in kaso na kay mga aksidente ko talagman, ipalikay kanila. Mo ba na siya, tinuod? Sa ngalan nga sila messenger sa Ginoo nga nahibalo sa tanan, walay natago sa iyang mata. Unya kita may mga limitasyon ta. Dunay panahon nga ang guidance sa Ginoo iyang ihatag pinaagis manulunda. Yes. Kay wa man ta kakita kung siya naasunahan. Or na ay mga panahon nga ang atong padulungan katalagman. Ang mga manulunda mo'y gamiton sa Dios aron manalipod sab sila nato. Okay. So na sila yung mga pako, Pastor. Oo, pako kay Sa description, kanang mga pako, mga portrayal na na sa mga artist. Sa ngalan nga ang ila bitang buhat maka-travel man sila in a very short time from one place to another. But we really don't know. Kay ang mga tao pod nga gitagaan sa Dios o kay gayonan nga makakita sa mga manulunda sa ilang pananawon or sa ilang kasinatian. Nakaamgo sila nga daay pako. Pero one thing for me, kanang pako, simbolo lang na nga they can travel in a very fast way. Nasa life flight. One curious question, Pastor. Naabay gender ang mga anghel? Sa Bible, sexless gyud sila. They Sexless, are neither male nor female. Muna nga giingon nga sa langit kung makaadto na ta, dili na ta maghuna-huna kalabot sa relasyon sa asawag sa bana. Kay mamahimo naman tang samas mga manulunda. Is it also true, Pastor, nga some angels walk among us? Maunay gisulti sa Bible. Pananglitan ka ng Psalm 91 verse 11. And ang giingon, and He will give His angel charge over thee. Nagpasabot na nga ang Ginoo sa iyang concern kada usa nato, dili niya pasagdan ang atong limitasyon nga tawhanon. Tagaan ta niya heavenly reinforcement or heavenly messenger as our guardian. Mo nagingalag guardian angel nga na well known kaayo sa huna-huna sila God sent jud ka. So, sa ato pa, Pastor, ang angel, bisag asa, makauban ato. Kay naman goy panultihon uban nga, musimba ko kay para makauban ako ang angel, naara sa simbahan ng angel. Sa ato pa, anytime, ang angel, mauban mo sa pagtulog, higdaan ang mulakaw, bisag asa ka, makauban pirmi ng angel. I personally believe that. Kay naamay usa ka poet na hinumdum ko sa atong literature nga nag-ingon, for angels, for fools rush in where angels fear to tread. Doon na ingon nga lugar nga mahadlok ng manulunda mo so diha kay ang imong company diha ang mga dili na maayo nga mga tao. But personally, daghan kaayog mga tao nga ang ilang experience nagpamatuod nga bisan sa mga lugar nga wala na ibalaan nga mga tao nga puyo na ay manulunda nga mo protect sa mga tao. Sa ato pa, Pastor, doon na ba'y mga manulunda nga kung example mo sulod ka na nga dili na maayo nga lugar na abay manulunda nga mubadlong nimo kay naay panultihon da nga uy bisag pa ko da angel to ba di din pwede diri ana ba gina ato ba nang mapamatud-an nga dunay angel nga mubadlong nimo kung mosulod ka na. Aside sa mga stories nga na-record sa Bible, daghan gyud sad og mga tao nga naghatag og testimonies nga dunay intervention sa supernatural intervention sa ilang kinabuhi. Muna nga nadawat nato na siya nga mga testimonyo kay naa may mga tao nga naa gyud ana nga kasinatian nga may heavenly intervention gyud sa mga panahon nga wala sila nagdahom. Yes, okay. Kung kanang madisgrasya, dunay madisgrasya, miingon nga pastilan, natingala ko nga grabe gyud ka. Patay na gyud unta ako, pero murag na angel nga nagdala. Na-mention din ni Pastor nga natay guardian angel lagi nga direkta sila mutuman sa gisugo sa Ginoo. Pastor, unsa magi ang trabaho sa mga anghel? Tinuod ba nga naa sila dira sa ato gabantay kasula sila nakabuhat kag sala. Uy, maayo, mag-check Sila. Tinuod ba, Pastor? Ang akong ikaportray ana nga murag dali kaayo ma-identify sa mga taong naminaw. Kana bitong kaagi ni Santa Claus. Santa Claus is more of a legend. Apan representation na siya sa angel. Nga sinugo sa Dios muna nga naay garay sa awit nga He sees you when you're sleeping, He knows when you're awake, He knows if you've been bad or good, so be good. Murag ang buti pasabot ana nga the angel is really watching you. Yes. You deserve a reward, the angel will give you. Muna si Santa Claus mohatag og maayong gasa kana gimatuto lang ang kabataan, but in reality Santa Claus is more of a personification of an angel who is looking at us even if we are unaware. Last na gid, Pastor, naabagay tsansa nga mobiya ang anghel sa ato.
Last lang yan. I believe ang company sa angels, as far as the revelation of God is concerned, is depending on our attitude. If we drive them away, they will go away. Meaning they are not going to force themselves in, just like God. Okay. God is powerful, but He does not force people. If we drive Him away, He will leave us alone and reap the consequence of having nobody to protect us. Wow, pagkanindot. Alright. Pastor, last na lang yun. Sa diha nga sa Bible, naghisigot nga inigbalik sa anak sa Dios sa kalibutan, doon na siya mga kauban. Kini nga iyang mga kauban, tanan ba gini nga angel nga mukuyog pagbalik niya sa kalibutan? Ang revelation na sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17, nga inigbalik sa Ginoo, the angels will come with him. Naapod na sa revelation. So, igo lang kita mudawat sa napadayag sa Biblia. I believe God is not limited na siya inexhaustible resources, including the heavenly messengers nga mao ang angels. Wow. You know what, Pastor? Pag-abot ni mga angel, daghan kaming mga pangutana. Interesting king topic, no? But we're running out of time. Anyway, dapat sunod. But this time, sa sunod si Mana, dili pud mga maayong anghel. Atong sigutan, mga daotang anghel na pagkatong okay, karon maayong anghel. So, but Pastor, sunod. dagang salamat, no? Later lang ka na mo ipag-greet sa imong family sa Dear Panimbaya. For the meantime, mga kapaglaom, atong iandam atong mga kagalingon for today or this time, alas 7 na duol, atong hangyoon si Pastor Gulfan nga wampo ka nato alang sa atong 777 prayer.